Man siguro mo ni Sir Richard Branson. Si Sir Richard Branson usa ka bilyonaryo Amerikano og siya ang founder og CEO sa gitawag nga Virgin Group of Companies. Doon na siya Virgin Airlines, doon na siya Virgin Cola. Daghan siya mga produkto o mga serbisyo nga ang brand ni ana Virgin. Usa ka adlaw nag-post siya og blog sa iyahang company website. Sa ang maong blog, ang context sa maong blog, misuroy siya sa mga opisina sa iyahang kumpanya. And this time in particular dito sa airport, sa iyahang airline company. Unya kay pagsulod niya sa maong opisina, nakakita siya usa niya ka empleyado nga lalaki nga natulog panahon sa ting trabaho, no? Office hours. Slami kayong tulog sa maong empleyado, nakahigda siya sa sofa, dili sa employees lounge, ha? Diha mismo gyud sa kanang ingon tag receiving room or receiving area sa mga customers, no? Diya natulog ang maong empleyado. Og ang gibuhat ni Richard Branson, nagpa-picture siya. Samtang natulog, nagpa-picture siya sa iyang empleyado. Samtang natulog ang maong empleyado. Lami kayong smile ni Richard Branson. Niya iyahang gi-post. Another context pod sa maong istorya, wala siya nasuko. Wala gyud siya nasuko sa maong empleyado kay he was also informed nga ang maong empleyado was on a standby mode. Standby mode, matod pa niya. Matod pa niya sa iyahang blog, siya nga. Nakatulog in taon ang maong empleyado tungod sa iyahang kahago, tungod sa iyang kakapoy sa paghatag og dekalidad nga serbisyo alang sa mga customers. No? Og nindot kayo ang mga reaction sa mga netizens. Usa sa mga ganahan ganako nga reaction ang maong paggamit sa maong pulong nga perspective, different perspective. Siguro kung kita si Richard Branson, no? Siyempre office hours good. Atong gi-expect nga pagsulod na to sa opisina, wala mga tulog. No? Mura gud nagkaron paghatag na kong humili, akong gi-expect nga di mo mga tulog. Parang ingon ana ba? So, as a CEO, siya na gud ang founder, in fact owner, kay bilyonaryo gyud siya. So siguro kung kita to, ang first reaction or initial reaction gyud nato, no, masuko gyud dayon ta. Because this employee is not doing justice to me. Swelduhan nako siya anang orasa, no? Nya tulog-tulugan lang. Pero nindot kaayo kung tan-awon pod in a different perspective, no? Pagsulod niya, natulog sa sofa. Pero ang iyang gitan-aw ingon siya, intawon oy, sa sobra sa kahago tungod kay naningkamot intawon siya sa paghatag og dekalidad nga serbisyo alang sa kumpanya, alang sa customers, nakatulog intawon siya tungod sa kakapoy. Wala siya nasuko. Gani nagpa-picture siya with all the smiles, no? Mga igsuon ang atong ebanghelyo karon ingon tagsumpay sa kagahapon. Ang kagahapon ang atong Ginoo nag-invite sa iyahang mga tinun-an. Dali kamong mga gikapuyan o gibug-atan sa inyong mga palasunon o papahulayon ko kamo. So there is a context there nga ingon tag ang mga pagsunod sa balaod, labi na ang balaod ni Moises nga gimaayo jud kaayo paghagpat sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo, tinuod lang maoy hinungdan sa kabug-aton sa palasanon sa mga tao. The law, especially the law of Moses, supposed to be kinang ingon tag
magpalambo sa kinabuhi. Okay? To enrich that relationship between God and man. Pero unsa nahitabo sa daghan nga mga detalye sa pagsunod sa maong balaod, nahimong bugat na hinuon. O ang pinaka-ingon tag classic example or the best example sa maong nahimong bugat ang maong balaod, mao ang atuang nadungog nga ebanghelyo karon. Ang konteksto nga matud pa, gigutom ang mga tinunan ni Jesus. Gigutom ang mga tinunan ni Jesus. Kung atong tan-awon, no, atong tan-awon, agi sila sa kaumahan. Okay? And then siguro kay hinog na ang mga trigo, ang mga wheat. So kutlo sila. Pero kung atong tan-awon bisang pag-ukito nimo na gamay, kanon nimo gamit imong mga koko, no? Sa tinuod lang di man gyud naingon nga makabusog, no? Pero in the minds of the Pharisees, tan-awan ning mga hunahuna sa mga Pariseo nga ang ila ra yung gusto, ang ila ra yung preoccupation nga masunod ang balaod ni Moises. Particularly katong gihagpat nga mga particular laws, no? Alang nila usa na to kapag lapas, usa na kapag supak sa balaod sa adlawng igpapahulay. Because the law of the Sabbath dapat gani daw wa jud kay trabaho nga buhaton. No? Ingon ana sila ka literal kaayo. Literal to the point nga na ako'y na istorya nga usa sa mga OFWs dito sa Israel. Ingon sila sobra ra gyud po kay nang uban nga mga relihiyoso nga mga Hudyo bitaw, Father. Kay basta kay Shabbat may tawag nila dito, no, Sabbath. Bisan pag-switch on na lang sa suga, di nila buhaton sa adlaw starting Friday afternoon and the whole day of Saturday until 3 o'clock in the afternoon of Saturday. Kay lagi, para nila, it is already an amount of work. And ko, grabe, exaggerated po kayo na. Siya, yes. Ingon anak yun sila, Father. Ingon anak yun. Gamay na lang yun kayo na, ha? Pero, di yun nila na mabuhat. Manugo pa yun na sila. Una, may mulakaw. Kaya ka na, work na lagi ko, no? So, makaingon ta, sobra na, no? Well, again, what is the purpose of the law? Ang purpose yun sa balaod, na mao nga, it will enhance life, no? Mapalambo ang kinabuhi sa tao. Sa ato pa, the law should serve man. Kinahanglan nga kini siya mag-alagad alang sa kaayuhan sa tao aron sa kalambuan sa tao. Ug mo ni sayop sa mga Pariseo. Ipatigbabaw nila ang pagsunod sa balaod to the letter without considering, wala nila gitan-aw ang labi pang mahinungdanon nga butang nga mao ang panginahanglan sa tao. In this case, gani, gingaw nato, gigutom sila. Di gud unta to makahupay sa ilahang kagutom, ang pila lang katrigo nga ilahang gikit-kit. Apan gisaway lang gyapon sila sa mga Pariseo. So, gikan sa mata sa atong Ginoo, it's a different perspective. It's a different perspective. Nindot gani kayo ang iyahang pag-explain, no? Matod pa niya, wa ba mo kabasa nga unsa gibuhat ni David ug sa iyang mga tinunan sa diyang gigutom sila. Sulod sila sa templo, tungod kay gigutoman, may kaon sila sa pan. Dili gani unta dapat yod kay pari raman ang allowed nga mukaon sa maong pan nga gihalad. Pero gibuhat ni David. And there was no sin at all. Wala may sala ato. Ngano man, wala may sala. Wala pa man po nagbuhat og mga balaod ang mga Pariseo kaniadto. Wala pa man po yung mga Pariseo anang mga tungura. And then, matod pa niya, sa tinuod lang sa adlong igpapahulay, kinsa may pinaka-busy ang mga pari sa templo. No? So then, dapat sadaan sila. Pero no, ang balaod nag-ingon, wala sila'y sala. Again, different perspective. Tanawon nato kung unsa ang mas nakapalambo sa kinabuhi sa tao. Pero usahay,
ingon tag, well, kung mga anang mga butanga, dili lang kay sa balaod. But sometimes when we make decisions, when we want to come up with judgment, unsa man gyud to ang guide. Klaro kayo ang giingon sa atong Ginoo. Ang giya is the Son of Man is the Lord of the Sabbath. No? Siya ang bugtong ingon tag sukdanan sa pag-interpret sa balaod. So what does this mean? Mga igsoon, nagpasabot sa mga pulong sa atong Ginoo nga ang sukdanan sa pag-interpret sa usa ka butang nga maayo ba or dili, mao ang gugma, love. So sa panahon nga usahay maglibog ta kung unsa atong buhaton, nindot kayo ang usa ka advice sa usa ka spiritual writer guided by Ignatian. I think this is an Ignatian spirituality. Matod pa. In case of doubts, in case of confusion, ask this question. Pangutan aning maong pangutana. What is the most loving thing to do? What is the most loving thing to do? Sa maong sitwasyon, before you come up with a decision, pangutanon na itong kaugalingon, unsa man ang pinaka ingontag maayong buhaton nga sa atong gibuhat mo patigbabaw ang gugma. Amen.